Adunay daghan ng mga paglalis o pagdebate karon mga igsoon kung kinsa gyud ang tinuod nga grupo sa Dios. Gani nagagamit sa mga teksto sa Biblia aron sa pagpamatuod sa ilang gitindugan. Apan mismo dinhi sa balaan nga kasulatan, wala kay mabasa dinhi nga ngalan sa pundok. Dili nimo mabasa ang Seventh-day Adventist, ang Roman Catholic, Pentecostal, Iglesia ni Cristo, Mormon, Saksi ni Jehovah. Wala kay mga basa dinhi nga ngalan sa pundok nga mahimong imong pasakupan karon mga igsoon. Unsa man day ang tinuod nga pundok sa Ginoo? Dili di ay garantiya nga kung ikaw nagtawag sa Ginoo, ang imong pundok nagatawag sa Ginoo, dili day na siya garantiya nga sigurado na. Kay mismo si Ginoong Hesus diya sa Mateo 7:21 nag-ingon nga dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kundi siya lang ang naghimo sa kabubuton, siya ang amahan ngadto sa langit. Unsa man ay ang kabuton? Naingon din sa Salmo 40 versikulo 8, I delight to do thy will, O Lord. Yeah, your law is in my heart. Ang imong mga sugo, imong balaod aniya sa akong kasing-kasing. Kay sukdan na sa Ginoo sa iyang katawhan. Naingon siya kung kamo nahigugma kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. O sa laing bahin si Satanas dili gusto niya na. O gani nasuko siya sa mga tao nga nagabantay sa sugo sa Dios og normal na kay kontra man sila sa Dios. Naingon diya sa Pinadayag 12 versikulo 9, dragon naspungot sa babae, kaliwat sa babae, nga nagsunod sa sugo, nagbantay sa sugo sa Dios, ug adunay pagpamatuod ni Kristo Jesus. Kinsa man ning dragon, mga igsoon, sa versikulo 9, naingon din na, og ang dragon na gitambog dito sa yuta, ang karaan nga serpente, ang yawa ug ang Satanas, nga mao'y naglingla sa tibuok kalibutan. Normal lang nga masuko si Satanas dito sa Dios kay kontrahanay man sila. O gani, wa naman siya mahimo sa Dios. Iyang gibali dito ang iyang kasuko sa mga tao. No? Kay dili niya gusto nga magsunod to sa Dios kay kontra man sila. So dili di ay dinhi mga igsoon pareliyon-reliyon kung papundok-pundok. Kun dili mao ang pagsunod sa Ginoo. Sayon ra nimo mahibaw-an kung ang imong pundok nga gipasakupan karon iya ba sa Ginoo og dili. Susiha ang inyong ginasunod mga igsoon. Kaya ang nakataya dinhi dili reliyon, kundi ang nakataya dinhi mismo ang ato nga kaluwasan. Atong hunaon og mayo mga igsoon.